if dili jud ta mo learn sa mga challenges nga niagi sa atong kinabuhi, dili jud ta makalingkawasan niini. Ug dili sa nato og makuha ang lesson sa kaninga mga challenges, magbalik-balik ra ni siya permi. Hantod makuha nimo ang lesson ani nga mga challenges nga maagi sa imong kinabuhi. Nga naay mga panghitabos ng kinabuhi nga wala na subay sa mga plano, naay mga unexpected nga mga challenges nga niabot tong kinabuhi or hardships, struggle gita, and wala exempted ani tanan muagi gita ani, but kini ti man i nga tanang challenges or tanang struggles nga maagi sa atong kinabuhi. Ana agi blessings nga nagpaluyo ana. Ug daghan kitang mga lessons nga matunan sa mga challenges or mga struggles nga atong magian sa kinabuhi. Ug dili na to sayop nga magian jud na natong tanan ang mga struggles in life. Importante sa niya nga magian na to. Eh, ana agi mga butang nga mahitabo maskin dili ta ganahan, but wala tay mabuhat tungod kay wala tay control ani nga mga panghitabo. The only thing atong mabuhat is to control ourselves sa pag-react niini nga mga challenges. How we react, how we respond sa mga challenges or struggles nga atong masugatan sa kinabuhi. Abot sa problema or abot sa challenges or struggles in life, kinahanglan yun nga muhunong sa kadali o imong tanawon ang sitwasyon, and diha nimo makit-an ang area kung unsay dapat nimo bahuon og maayo, dapat nimo gi-develop, gitagaag saktong oras, naagi mga area nga dapat nimo gitarong unta para dili kayo ingana kadako ang impact or damage nga mahatag sa atong kinabuhi kana nga challenge. Maski unsay mahitabo or maski unsay imong magian nimo sa imong kinabuhi, dapat gamiton nato ni pag-develop sa atong kaugalingon. Gamiton nato ni para ta mo grow or mo lambo sa kinabuhi og stronger and happier human being. Gamiton nato ni para makatabang ta sa ubang tao nga possible mo agi sad og mga challenges nga pareha sa atong challenges nga magian. Mao ni ang lima ka lessons nga dapat nato makatunan sa panahon nga naay challenges sa atong kinabuhi nga mabot or mo agi sa atong kinabuhi. Number one, self-work works. Sa panahon sa kalisod o sa struggle sa atong kinabuhi, diri nato makita og kinsay hinungdan og unsay hinungdan nganong nahitabo or nganong niabot ang struggle sa atong kinabuhi. Og diri nato mahibaw-an og kinsay ni trabaho sa kaugalingon nga pagtrabaho sa imong self, pagdevelop sa imong self, og kinsa tong wala ni trabaho or kinsa tong wala ni hatag og panahon para pagmold sa iyang kaugalingon. Sa panahon sa kalisod or challenges, importante kaayo nga mo react sa sitwasyon nga naata sa lugar nga kalmado, dili magikan sa atong kahadlok or sa panic ang atong reaction about sa situation. Mao nang kinahanglan nato trabahoon atong kaugalingon una ta mo react. So saon man siya, kinahanglan ta nga mo ginhawa og laom unya ibuga nimo sa imong katapad. Ginhawa ta og laom, mag-meditate para makabuhat ta og saktong desisyon or solusyon sa imong sitwasyon. Og kinahanglan nga grateful gihapon ka sa panahon nga naa ka sa imong struggle sa kinabuhi. Importante magpasalamat gihapon ka kay kahibaw ka niabot siya, dili lang para ma-down ka, dili lang para maka-feel ka og bati, maka-feel ka og kanang kaguol, maka-feel ka og sakit, but because ana agi lessons na dapat nato makatunan sa mga challenges nganong niabot ni. So instead mangutana ka nganong ako man Lord, dapat ang imong pangutana is ngano Lord unsa may ganahan nimo nga makatunan nako ani nga sitwasyon nga imong gihatag sa kuwa. Ang kailangan ka maging grateful gihapon sa panahon sa kalisod. Ngano man being grateful is usa ni sa mga butang nga mo resist sa mga negative energy nga nagpalibot sa imong kinabuhi. Kay kung nibuhat ka sa mga butang nga pagdevelop sa imong kaugalingon, naa ka sa saktong lugar nga mohimo og stronger nga moves para masolusyonan nimo ang mga challenges nga naa sa imong kahimtang. And if wala pa na nimo nabuhat ang self-work or pagtrabaho sa imong kaugalingon, maoning panahon na nga pinaka best na imong sugdan. Wala gid niagi ang mga struggles in life nga wala lay tumong or wala siya reason nga dapat nimo makatunan.
labi na si mo ko galingon. Kay daghang tao nga makasugat og challenges sa kinabuhi, gusto na dayon nga mawa ang challenges, gusto na dayon nga mulayat na dayon sa okay na kinabuhi, walay hunahunaon, walay sulbaron, daghan kay tao na inana ug wala trabaho ang ilang kaugalingon. Because sa challenges, di ba, naan nagpaluyo ang blessings. So, maong iuna ang challenges, una ang blessings para ma-prepare ka. So, every time makasugat ka og challenges or struggles in life, expected na nang anaay nagpaluyo nga blessings. But if dili nimo i-work out imong kagalingon, dili sa ka-prepare sa blessings nga umaabot. Nga unta, makuha nimo. Kay tungod, wala nimo gi-work out imong kagalingon. Mga bitaw usahay nga ang struggles nga imong na mga naagian, kabantay ka nga sometimes balik-balik na siya. It's because kinahanglan yun mo makuha ang lesson sana. Maybe ang blessings nga nagpaluyo sa challenges nga imong naagian, usa na sa mga butang nga imong gipangayo, usa na sa mga butang nga imong gipray. But if dili nimo ma-work out ang imong kagalingon ug unsay kinahanglan nga usbon, dili jud na nimo ma-atiman. Possible mawala ra ang blessings nga nagpaluyo ana nga challenges. Kinahanglan nimo makatunan behind ani nga challenges, behind ani nga struggles, unsa may mensahe gikan sa atong creator nganong gipa-experience makaingani nga struggles. Unsa may gusto niya nga makatunan ni what if sa so, maabot na nasay challenges nga maabot si mong kinabuhi or mga struggles. Ganahan ba ka nga naa ka sa stronger position mentally or emotionally? Kinahanglan nga sugda na nato karon ang pag-workout sa atong kagalingon. Practice. Unsay kailangan i-develop sa imong kagalingon, unsay need nimo ang kunon nga munay weakness nimo, unsay need nimo baguhon sa imong kagalingon. Dapat mo commit ka nga karon imo nang sugdan. I-practice nimo ang gratitude every day, every morning. Pagbasa og something nga positive or tanan nga butang nga imong kinahanglan para ma-develop nga mulambo ang imong kagalingon. To develop yourself and to make you better and happier human being. I-promise sa imong self nga imo ginang buhaton. Imo ni mga butang nga dapat nimo trabahoon para dili na ka malumurag maskin unsay sitwasyon sa imong kinabuhi. Ang number 2 nga lessons nga imong makatunan panahon sa mga struggles in life, hardship and challenges, something and some people nga dili kay importante. Diri na to mahibaw-an og kinsa tong mga tao nga dili kay importante sa atong kinabuhi. Diri nimo manotice panahon sa struggles ang mga tao or mga butang nga imong gitagaag dakong lugar sa imong nahuna o sa imong emosyon. Dili day kayo importante. Manotice na to ang mga tao nga naa-affirme, ang tao nga naa-adjoy care, tinud-anay nimo. Kung manotisan nimo ang mga tao nga walay paki sa imong ginabuhat or sa imong kinabuhi, manotis nimo ang mga tao nga muhatag jud og panahon nimo maskin unsay mahitabo sa kalisod o kahayahay. Kung pangutana imong kagalingon sa hilom, mo take a moment nga imong i-ask ang imong self og unsa may mga butang nga ni-consume sa imong energy nga dili kayo importante. Maybe this time, I don't believe in will find. Maybe kaning panahon na, muna ang panahon nga mabuhat ta og dakong kausaban nga i-reduce or i-eliminate nato ang mga butang or mga tao nga dili kay importante sa atong kinabuhi. Mga tao nga dili importante sa pagkuha or pagkabot sa maayong quality sa kinabuhi. Number 3, ikatulo nga kinahanglan nato makatunan sa panahon sa struggles, hardships o challenges, ang mga butang o ang mga tao nga importante sa imong kinabuhi. Diri nimo manotis ang mga tao, kinsa to nga importante nga mga tao or ang ayan nimo tagaag oras, tagaan nimo lugar sa imong nahuna o imong emosyon o atong ipakita nga kahibaw tani ini o dapat ma-appreciate nato ni o para ma hatagan o klaro nga point ang atong hisgutan nga ang kalisod or ang struggles or mga challenges nga atong magian sa atong kinabuhi muna mo push nato sa maayong pagsabot ug kinsa jud tong tao nga importante sa atong kinabuhi ug kinsa sa tong tao nga dili importante sa atong kinabuhi ug kinsa tong mga tao nga dali ra kay maduolan kinsa tong mubuhat maskin unsang butang para nato. Maskig unsa kalisod, unsa kakusog sa unos nga muagis tong kinabuhi, nagpabilin ng gihapon sila nga ni care nimo o ni hatag og importansya nimo.
unsa nga klaseng passion ang mo gawas, unsay nakahimo nato nga mas strong ta sa panahon sa atong kalisod, sa struggle o mga challenges. Unsa sad ang mga butang nga nihatag natog maayong pamati sa panahon nga naatas kalisod. Ma-encourage nato to make us feel better, maskin unsay mahitabo. Pangutan na imong kagalingon sa hilom ug sa ligi ang tubag ana. Ikaw lang sad ang makatubag ana. Kung mahimo sultiin ang mga tawhana nga importante sila sa imong kinabuhi. Importante sila sa imong paglambo nga mapasalamaton ka nga naa sila. Kinahanglan nga naa gitay usbon sa atong kinabuhi ug atong ilakin ang mga butang nga importante para nato. Ug pulihan nato ang mga butang nga dili importante. Number 4, nga dapat makatunan na to, panahon sa struggles, challenges, o pagsuway sa kinabuhi, dapat nay mausab. Muni ang pinakadako o pinakaimportante sa mga lesson nga dapat nato makatunan sa panahon sa challenges or struggles sa kinabuhi, ang pagsiguro nga naagi mausab. Pero kadaghanan sa mga tao, dili ganahan mausab o dili willing sa kausaban tungod sa mga poor habits nga magpabilin ragihapon sila sa ilang past, ilang mga kaagi, sa ilang mga sayop. Ingani sila, ingani na lang jud ilang maabtan, ingani na lang jud permi ang kinabuhi, mao na lang jud siguro ni hantod sa tibok nilang kinabuhi. Ila na lang ang gituhuan nga dirira lang jud kutaman. Ano man, hadlok sila sa kausaban. Hadlok sila mo mausab, hadlok sila mo himo og kausaban. Kaya ano man, ang kausaban is usa ni siya sa pinakakiwaw nimong buhaton sa imong kinabuhi is because naanad na ka sa mga butang nga permi nimo ginabuhat. And yung mga butang nga atong naandan, lisod na kayo siya tangtangon nga naman, habit naman siya, part na sa atong lawas, part na sa atong sistema, or part na sa atong programming sa atong kaugalingon. Ang sibot pasabot ang program, tuuhon ka nga tao, unya, paswaton ka sa tuo, siyempre, so normally, sayon ni mo buhaton kay naanad man ka nga tuo, pero may imong i-write. Pero, try yung usab, ang wala ni mo imong gamiton para pagsuwat, di ba kiwaw kayo siya? Oh, pag maka-feel na gani ang tao o kiwaw, hantun, mag-give up na lang sila. Ano man, dili man sila ganahan nga na yung mausab. Dili sila ganahan nga maka-feel o kiwaw. Dili sila ganahan maka-feel o ganang uncomfortable kay naanad sila sa komportable nga buta. So, daghang tao nga inana nga dili ganahan o kausaban sa kinabuhi. Pero nga expect o na yung mausab sila yung kinabuhi. Ang tawag daw, ana, sorry sa marag medyo harsh kaya nga word. Buang daw ang tawag anak. Ana, mag-expect ka nga na yung mausab ni mo, pero wala kay giusab sa imong kaugalingon. Dapat ang kausaban, magsugod dapat sa ato ah. Dili sa mga sitwasyon or mga events nga mabots tong kinabuhi. Kaya lot of people nga ni sugot lang sila nga ang kinabuhi mo'y mo control nila. Dili sila ang mag-control sa ilang kinabuhi. Muna, uban, sabay-sabay lang sa panahon, kung asa dalhon sa hangin, ato lang sa sila. Kung asa iswerte, ato lang sa sila. So, daghan kayong mga tao na inana, ano man, dili sila ganahan muhimo og change sa ilang kaugalingon. Wala gyud mausab kung ikaw mismo dili mag-usab. Dapat usbon jud nato ang mga butang. Kinanglan nato usbon sa tong kaugalingon. Commit sa imong kaugalingon nga imong palambuon ni imong kaugalingon. Pinaagis pag-workout sa imong kaugalingon, unsay need nimo i-develop. Unsay mga panganahona nga imong nga dapat i-adapt. Kasi mga dapat attitude ni mo every time na yung challenges nga maabot sa imong kinabuhi para makuha na to ang kinabuhi nga atong gideserve. O dapat limta na ni mo ang imong karaan nga pagkaikaw o buhia ang bagong ikaw karon. Kaya ang bagong ikaw karon lahi na na siya, dili na na ikaw ang katong karaan. Ikaw na na ang bago o himog kausaban nga gusto makuha sa blessings nga nagpaluyo sa imong challenges, sa struggles, sa hardship in life, nga deserve ka na nga blessings. Ikaw nga bag-o nga pagkaikaw. Dili ang imong past. Kay daghan kay tao nga nagpuyo gihapon sa ilang past karon. Dili nila ma-receive ang ilang mga blessings or mga gideserve nila nga kinabuhi is because nagpuyo ra gihapon sila sa ilang kagahapon na ilang mga sayop nga nahimo sa una, nagpabilin ng gihapon na guilty silang una-una o sa ilang kasing-kasing. You have to forgive yourself. Forget the past para ma-receive nimo ang mga bag-o nga blessings nga gideserve nimo. Inanglan jud ka mausab. And number 5 ug last nga lessons nga dapat nato makatunan sa panahon sa struggles, hardships or mga challenges nga niabot tong kinabuhi, dapat makatunan nato nga
nga kining tanan muagi ra gyud kalisod sa kinabuhi, muagi ra gyud na tanan, dili na permanente. Grateful ka sa mga ginagmayng butang, even sa mga challenges. Daghan pa kag mga butang ang maabot sa imong kinabuhi nga angay pa nimong pasalamatan. Amazing kayo na mga butang nga wala nimo gi-expect maabot sa imong kinabuhi. But it happened, it's because of your gratefulness. Wala complain, dili ka mo blame sa imong sitwasyon, dili ka mo blame og laing tao, dili ka mo tudlo og laing tao sa imong sitwasyon, dili ka mo blame maskin kinsa samot na sa taas kung sa imong sitwasyon. But nagpasalamat gyapon ka, di ka ka-explain, makaingon ka nga, Lord, deserve pa ba ko aning imong blessings, imong gihatag? Makaana na lang ka. Gratefulness manggod mga kahangad o mga katuwad, usa ni sa mo open sa pultahan sa grasya gikan sa taas. But if imong tanawon permi ang mga butang wala nimo, sigag pangita sa mga butang wala nimo, wala nimo nakita ang mga butang, ginagmay ang butang ni abo si mong kinabuhi, mga opportunities, mga tao nakapalibot nimo, mga tao nga nihatag importansya nimo, wala na nimo na appreciate. Possible nga mo ni mga butang nga mawa sad nimo is because wala nimo siya na appreciate. So a lot of people nga makita nimo nga blessed kayo, ang mga tao nga muragaan kayo nila pagkuha sa mga butang nga ilang ganahan, storya sa bang tao swerte man ang tawhana. No, wala swerte kana mga tawhana, mo ni mga ni work out sa ilang kagalingon, unsa kinahanglan nila, ibag-uhon sa ilang kagalingon. And this is time nga imong sugdan, this is time nga imong sugdan ang pagbag-o sa imong kagalingon. Sa panahon sa kalisod, salig lang nga moagi ra ni higayon na dili gini magdugay. Sugod nagtrabaho sa imong inner work, diba? Trabaho sa kagalingon, bag-uhan ka kagalingon, unsa need i-develop, unsa need bag-uhon. Para wala na oras nga mutangtang pa sa imong disposition karon. Wala na oras or higayon nga mutangtang pa sa unsay imong na-feel karon. Para wala na circumstances nga mutangtang anang imong feeling karon. There is a blessings in all challenges, struggles, ug unsay kalisod sa kinabuhi, naay na kong blessings nga nagpaluyo ana. Keep going with optimism and faith in your heart. Many blessings.